Wala ka, karante. Oo. Niya, uba na sa ko ini. Oh, sumanin mo. Niya, asam sa ta. Asa lang mo. Domingo, biya ron. Ato sa mga friends. Oh, asa, may manuroy, ani. Ay, abi, pagpadoon ng timan rin, ha? Asa, lang ka. Mura, magtaghadlong tiban. Niya, Ako lagi kasabaan ni Papa, kasama sutihanay mo ni Tiban. Masuko siya. sus, wala ko nagunahon na niya eh. Na, ang ako rin, laag ako. Na, na. Basta mao na to itong sabot ha. O lagi sugdan din ako ugma. Nya sir, ari sa ko sir. O sige. Sigaw ka doon ha. Wakta na ka na ini. Iban. O lagi. Sapsi. Nya, miyon din yung mga ugma ha. O sabi, ano yung bro? Tagais ko kalawan. Oh, nakuwan. Bukas to kita ni. Diin man mo, di ka tiban. Naon ra gud mi nay. Dito man gud mi sa gym. Sabot naghanong buksidor dito nay. Isa mo ko na negosyo ka ang nagreklamo, tiban? Labi mo buksidor nay. Uy, magbukasidor ka? Oh. Uy. Ayaw mo na, tiban. Gusto na lang ng manugal ka, magsugal ka. Ginaniman ka ng mabuksidor ka, sige hanggang suntok sa mong kontra. Oo nay. Kay kato man kong ginganlan og Glenn. Mao to'y manager nako. Duha ko na sa iyang mga manok-manok nga buksidor. Milyonaryo na, dato na. Siguro kanimo nga na ko'y sunod. Unsa? Magsidor ka? Mabuksidor ko na siya ko. Itsura ba yung mga bubuksidor? Kita ba yung gusto magbayad? Magbanta ba ka? Ha? Huwag yung ko, sabot ninyong duha eh. At to kas buwangan. Supak mo. Labi naman pildi ko. Nya karon magbuksidor ko. Di ka pong sugot. Itay nyo na ang kwarta niyo. Ano tayo manager? Piligro lagi kayo na, tiban. Daghan ang nangamatay, ana. Sayunan ka? Ang uba na inutil. Katong mga nainutil nay, mga wato sila swerte. Kay kita manggod, bisag matuog pa ta, kung wa kay swerte, patay juga. Di ba tay? Ambot ano mo? Kitambagan ka lang dong, tiban. Patuo kay mga ginikanan man minimo. Ano may kalit nagliko, Iban? Kisa may gadanil mo nga, may kalit ka man lang. Naamanggoy gusto mo manager na ko tay. Ang iyang mga tao, mga buksidor niya, na milyonaryo tanan. Kunya, ano yung nakagawa sila ni mo? Kay kini ko na akong liho, ang itsura, pariha ni Plasimundi. Tara! Sigurado na kayo nito. Siguradong matiklo ni Gustiban, ani? Di sa dito kita pagbuksidor, Steven. Siguro. Kay giingnan lang Sir Glenn nga daghang na milyonaryo sa boxing. Nya gibulahan sa nakumayo nga ang imong nilihog kan tiban mamaog si plus baro. Uy ni kanak mo. Ugma magsugod na mi. Kay giingnan man ko Sir Glenn nga pagkadaawon si Tiban aron madasig ug isuroy na ko siya sa gym. Lagi akong buhaton ka na. Kaso mugsugod na madali. Ugma na yun. Ugma. Patong, walang bukid pa nagandagano ng mayo. Pagkabot pala, plasa patuyok-tuyok ko tapos ginawa. Pagkaroon yan, ako mo na ito. Alaw, naging mo na magtagay.
kay maglakaw. Kinag, pataga-tagalo nyo ka lang, utong-tutok, init kayo! Oo, to. Para makatay! Ito. Nagkinahangan ra patag alawan sana. Ha? Ay, wala problema. Pila may magasto na to diha sa allowance mo? Bisa ka na lang mga ginintos. Sakto na kayo ha. Kapoy may kayo sunod-sunod sa boxer. Paapilaw din si Tiban sa imong kaon. Aw pa ka no gamay kay mapas mo unya. Ang mga matingalay ka, gunggong! Maubit na itong tuyo, aron mamatay sa sakit si Tiban. Di mo na pakanon, tingnan, di ikat ka na niya. Susunod ako. Masakit ko mo ulit ito yung positiba doon mo pabatay. Kaya, isil-sil sa imong alimpatakan. Nga mao na atong gibuha aron mamatay si Tiban sa sakit. Kalma lang. Mo nag-iun. Isilsil sa imong dugan. Sa imong kasangka. Sila mo. Makuha na ka na. Relax lang yun. Tane? Kalapan ko na pala ng kuloy mong lap. Imo ko diha taga kalipay unya karon. Paruhon di karon. Sige ugma magsugod ta. Hatagan di ka sa imong allowance kagi pangayo. Pero ayaw ng 500. 50 lang. Selebrita. Epa! Magsugod na sila umawkin sa'yo! Ha? Oo yun. Ha? Wala. Masa mayor laki. May katumanan ka kining atong plano? Siguro yun. Ano ba na? Mabutangan na natong sakit si Tiban ani. Ha? Syphilis gigaruti. Ha? Si Pilis. Tama. Usap na si kita laki. Pwede kitawag ko sa Binisaya pa. Palak. Muda ko ang mata. Mugamay ang liog. Mugawas ang kwitil. Pabatay na si Tiban! Pabatay na si Tiban! Jose, iya. Mari ka. Ini mo ni ate ni mong ganiya. Kita ko sa salawin ka. Mga ito dito siya. Nya, maura? Sutihanay ko mo sa salawin ka. Dugay kinako. Mo na kung gusto. Nauban na yun mo imong ate. Bisan asa siya. Pa, kasagti na ko na Stephen si ate. Isod na kay gugma ng gugma. O iha, musugot na ka. Ipakasal na to si Diba din mong ate. Kung mahitabo ang mga iha, purti kawawa na to, anak. Pero, gusto ang bantay. Di na nakakugngan. Kay, naitelepono. Tilipuno di ay ha? Pagsulti dahil na sila sa tilipuno pirme. Oo, usahay. Mo di ay? Ipaputol ko na tilipuno. Ayaw pa, oy. Ipanti ka na natin telepono. Sultihin na nato mga kataba ha? Basta si Tiban galing mo tawa ka na itong tilipuno. Inawa na rin si Lisa. Dili ko gusto mag-istorya sila sa unsang pagi. Sige, ato dito, istoryahin na yun niya. Sige na. Ay, sagdi na siya ay. Tagkam tayo na buwingid ng naong niya. Ikus kontra. Pabuyag man. Oh. Bidaan na busit ta. Sa ako, di na mo katulog. Ang matanong prutas dito ng Don Miguel. Ang manok ni San Pedro
Don Miguel.